Unsa man atong mabuhat ron ay? Unsa man ta? Kasulay na mag-magic. Ha? Unsa na po nga magic, Sam? Wa pa day mo kasulay og magic? Naano po na imong... Shh, mangita ta. Unsa ba atong pangitaon? I-explain daw. Maglisod ko explain pero makita na siya anywhere niya. Wala na siya circle niya. Na sanga. Yung sa mo ko ng magic makita na to, ana? A different kind of magic. La? Ngita tay. Ta. Sa guna nga circle nga na isang nga. Sagasa ra mo tubo bay. Lah, di po ni mao. Bay, matod pa sa ako lolo. Balaan daw ni. Sa unang panahon daw, katong hiring pa ang hari og reyna. Ni ang kalibutan gisakop sa mga aliens. Ni gipangkastaan ang mga babayi. Alien? Oh, alien. Nya kani may gibili nila pang paabli sa panghuna-huna sa mga tao. Buang, iira man sa mga iro. Dili oy. Ibda daw. Ibta koy. Buang, ikaw ibot ko. Ikaw ra. Bala ka, ikaw ra. Ikaw di ay. Bala ka, ikaw ra. Halina mo. Itong tiluan. Dili lang. Wala lago ni epekto bay. Lo, ano ka ni katawa? Lo, ano si Pico? Ko? Asa ka ko? Lo, bro. Ano wala mo sa'yo, bay? Wala mo ba doon music, bay? Usahang kinabuhi, puno gayud sa konsumisyon. The Bluetooth device is connected successfully. Akong tambagin, amigo, dili lang gyud ka malimot sa pagpautog kada kadlawon. Nagkausab ang panahon, lahi na sa unang karon. Sa una ang imo ang 5, abot nagpila ka kilo.
Pero karon ay nausog na, di na pariya sa una nga permeng busog ta. Sa imong 5 nga ibayad na pa'y sobra, karon imuhang 5 pampabugat na laman sa bulsa. Sa desisyon, sige tagpataka, di malas mo tunghaw, usahay kay mugara. Dili na mahadlok mo balik pa sa sugod, kadahayang andam ng mamapastuhod. Pero na ay mga adlawng bali ng bugata, may gani na ako'y ginagmay nga barkada. Naasikoy si Sam, okay na munang bisag lisod, makaingon ko nga. Usahay ginabuhi, puno gayud sa konsumisyon. Importanteng di mo buhitan ng problema na solusyon. Akong tambagi na minggo, dili lang yun ka malimot sa pagpautog kadakadlahon. Usahang ginabuhi, puno gayud sa konsumisyon. Importanteng di mo buhitan ng problema na solusyon. Akong tambagi na minggo, dili lang yun ka malimot sa pagpautog